3,000 pesos a day. A day lang ha, sa ipalit akong suyop gyapon, mo ato kong alopis, mo ato kong pasil, mo score ko, mo palit kong shabu, mo suyop na sa kong shabu, hantod nga, nahimo, nahay na ko, inighay na nako, di na ko mauwaw, mo lakaw-lakaw na ko sa daan, magsig na kong kanta-kanta, magsig na kong Tagalog, magsig na kong in English, hantod niabot ang panahon nga, nakabarkada ko og mga bugaw. Kanang mga bugaw, bitaw ka na mangdilog, mga babay, anak-anak sa puwente, hongkera. So, addict po sila mga drug addict. Mauto nga, ni-join ko nila sa ilang grupo. Pag-join ako kay, bunggam ka kay, dagham sa kwarta kay, makadilagig babay. So, malibre ko, primero, so, mauto makasuyop ko, suyop na sad. Wala ko ikaon-kaon ng kanon. Puro shabu na lang yun akong gisuyop sa kong lawas na nag-rotate sa kong lawas, puro shabu, wala na yung kaon-kaon. Mauto nga, niwang kay kustanan nga, nakita ninyo sa video, niwang na kay kustanan kay nga naman, di naman kumukaon, shabu naman lang akong pangitaon. So mauto nga, makadil mig babay, makakwarta mig dagko, mga ato na mig gungkera, ato mi dito, magsuyop na sagmi, dayon ka nang magsig na sa sige na sa duwa og video karera. Ang kinabuhi sa usa ka drug addict gyud mao ra gyud padulngan, jail, institution or death. Mamatay ka, mapreso ka, o 6 feet below the ground. So mao na nga kanang inana gyud ang kinabuhi sa drug addict, no? Mao na nga kamo nga nakita na ninyo ang video, ayaw gyud mo pagtilaw. Ayaw gid mo pag-take og drugs, kaya naman makaguba gyud sa inyong kaugmaon. Pasalamatin ninyo ang Ginoo nga namo sa insakto ninyong kinabuhi. Nindot inyong kinabuhi karon. Naamoy kinabuhi, naamo tanan, unya maka-afford mo sa tanan ninyong kinahanglan. Sumaw na nga sa ako alang ayaw jud mo tilaw ha. Ayaw gid mo gamit gikay gid mo sa mga barkada, mga silingan, nga nay drugs, kay dili gid maayo. So mao to nga, balik na sa akong istorya, mao to nga, nabot ang panahon nga, na street dwellers na jud ko, naglibot-lisuroy na ko sa daan sa 20, Colon, Carbon, magsina kong lakaw-lakaw, hantod nga naila ko kay maghugot lines man ko, mag-Tagalog, mag-English, nga hantod nga niabot ng panahon, nga kong kaila, mga naila na ako tanang mga tao sa Cebu City, kay musayaw man ko kanta-kanta, ana, tagaan ko kwarta, ana, mao na akong trabaho sa una sa drug addict pa ko. So mao to nga niabot ang panahon nga bugat na gid kanang kapoy na gid akong kalag bitaw kanang kung kapoy naman ay mao man gyapon akong kinabuhi adik ang gyapon ko. Mao to na ko Ginoo, tabangi ko kung naamang ka Ginoo, tabangi ko tubagan ko padani kong tao nga mutabang nako. Mao to gitubag ko sa Ginoo, answered prayer. Nindool si Anton Camelo kanang vlogger, nindool siya nako, may nitabang nako siya kanang kasi may ngani mo ko Roberto siya kanang tabangan ta ka kay mo nagyaw-yaw naman ka mo naman kag padung mabuang sa kanang iparehab ta ka. Mao to nga kung sa nang rehab kanang para kuno sa mga buang puno, para kuno sa mga addict ana. So mao to ningon ko nga kanang ko sige musagot ko niya. Mao to nga nakikita siya sa akong igsoong babay. Nakikita niya sa akong igsoong babay, isugot akong igsoong babay, nanangit siya. Mao to nga sabot nila gi-pick up ko alas 7 sa gabi, gi-pick up ko, gikuha din ko nila dito sa kananan sa Chikaan, gidala ko sa Safe Heaven. O dito sa Safe Heaven, dito ko nakapahulay gyud ko maayo og under treatment ko for 9 months according to Dr. Faye Costales nga iya gyud kong tambalan. So mao to nga 9 months na human gyud ang 9 months nako na ayo gyud ko. O kami na niya ko sing atubangan na living testimony nga nisulti ninyo nga nindot gyud ay nga walay shampoo. Nindot gyud nga way bisyo. Nakaon pa ko nakakuan sa life nga ang life di ay kung tarungon nimo ang kinabuhi, tarong po di ay ang dagan sa imong kinabuhi. So dapat din na sa imong decision whether you go to bad, whether you go to good. Duha ra gihapon, you go to good or you go to bad. So mao gyud ang decision sa ato ang kaugalingon. So mao na nga niabot ang panahon nga kanang
na anak ko sa safe heaven, kunya kanang nalimpyo na ko, kita na ko yung karon, natawag na ko, kunya tagaan kong trabaho sa safe heaven, gisaligan ko sa CEO, President tamo sa safe heaven, gitabangan ko, gipatrabaho ko karon, kunya nana ko isweldo nga madawat, kunya salamat jud kaay ko sa Ginoo nga gitubag niya akong pag-ampo mo nang nimbalik na sa ko sa Ginoo ug nangayon na sa ko pasaylo sa akong mga sala nga nabuhat kay tao raman ko, dili man ko perfecto, masayop man jud ko. So mao na as a living testimony nga gitaytulan ako, life is precious, life is wonderful, life is happiness or powerful, kay nindot ang kinabuhi kung tarungon nimo pagdaw.